Welcome back sa pag-isgot dato na gitawag basic ecclesial communities. Ang atong hisgutan mao ang bahin niining gitawag unsaon pagsugod og BEC og ato puning i-konektar unsay papel unya sa parokya. Ang tinuod sigon sa ASIPATEC sa una na akong nahisgutan nga gi-develop sa Office of the Laity and Family under sa Federation of Asian Bishops Conference kung FABC, nagisgot dito nga dunay duha ka paagi aron pagtukod ni gitawag og Christian communities nga sa ato diri is BEC. Ang una kining gitawag og community start. Unsa man ang community start? Kanang katilingban sila gyud ang nag-una. Sila ang nagkasabot og sila ang nanlimbasog, sila ang nanglihok nga mahimo silang sama sa usa ka tinuod nga Kristohanong katilingban. Muna ang gitawag og community start. Ikaduha nga paagi nga matukod ng BEC kining gitawag og expert start. Ngiga kay paminaw murag naagyoy kuano kanang specialization expert no. Sa tinuod kini nga paagi sa pag tukod og BEC dili ang katilingban mismo mo'y nagbuot kundi ang parokya o baka ang diocese. So ang interesado ani ug magsama nag-uyab pa wa nyo magduhang magkasabot no ang babae ang lalaki kundi mahimong usa ra ka parte usa. Ang lalaki ra kay dako gusto o ang babae ra baka mo'y dako gusto. So dinhi mahimo na ang role sa parokya. Ug maunta kini ang panahon nga pwede nito isgutan unsa may gibuhat sa parokya, unsa may mga gitawag interventions. Now, nganong mo gamit mo kog term nga interventions tungod kay ang parokya naghimo niya ni nga pastoral thrust gitutukan siya ug naay inisyatibo ang mga naglihok sa parokya o baka ang parish priest o ang iyang mga kaubanan para sa mga katilingban. For example, sa interventions kanang gitawag og formation, kanang mga seminar ba amo ta kong ipasabot nya naapoy mga policy siguro ang uman labi na dito sa atong nadunggan sa mga some areas in Mindanao o bisan gani diri sa Leyte may gamit anang gitawag og certificate nga aron ma-emphasize makahibalo ma-aware ang tao gamitan og palisiya nga sama niya na, di ba? So that is intervention, one of the interventions. Number 3, for example, is mga activities nga common sa usa ka parokya. No? So, mga meetings, mga recollections nga ang inisyatibo na gigikan sa parokya. So, muna gitawag expert start. Pero kini mga interventions unta, kini mga activities nga gipasiugdahan sa parokya, this will lead to the formation of a real BEC. Musangko unta ni unsa man to katong vision sa simbahan, katong community of disciples and church of the poor. Unsa ganito musangko unta kini nga mahimong katilingban dunay panaghiusa, pagsalmot, kaapil sa misyon, maampuon o masibahon nga katilingban, masangyaw nga katilingban ug inguman maalagaron nga katilingban ug labi sa tanan nagpuyo sa gitawag og simbahan sa mga kabos. Baga ang parokya mo'y nagtabang lang ni ani. Unya, anita din magkadiferensya o gamay sa pagsabot sa mga butang. No? Kay sometimes tinuod kasagaran nga atong gigamit din ini gitawag og expert start. Meaning to say, ang parokya gyud mo'y naguna-una, mo'y naglihok og una. Pero dili din mag-abot usahay ang mga responses, no? Ang mga BEC dili parehas og tubag og kahingkod, no? Growth at the same time response. Nga naman kay naay BEC so managsilingan pa na pero lain-lain og estado. Nay uban maayo dagan, napoy uban dili maayo og dagan. Bisag managsilingan na nga mga BEC tungod-tungod ra sa usa ka lugar, no? So, in short, isgutan ni mangutan unsa may nahitabo sa inyong BEC parokya ang tubag lisod nganuman kay lain-lain og responses ang mga BECs nga naa sa parokya mismo lain-lain sila og maturity mao na nga lisod na sa tubagon sama tong una na kong video gyud nga may mangutana sa ako unsa man kumusta man ang iyong BEC sa parokya
Lison na siya because dili parehas og sangkuan og tubag sa atong mga gipangbuhat diri. Parehas sa guna sa ubang mga bata, no? Diya sa atong pamilya siguro gituluan nato sila og panglimpyo. Aron pag-abot sa panahon sila na ang manglimpyo. Pero naiuban nga manglimpyo pod gyud. Pero napoy uban sa kamo nang malimpyo di gihapon manglimpyo. Gituluan nato mga bata luto para sa ilang kaugmaon. Pero naiuban mga bata nga muluto jud, no? Pero naapoy uban nga bisag kamo na muluto dili gyud gihapon muluto. So mo nang lisod pag level ang tibok. Bisan gani ang gamay siguro nga parokya, lisod siya i-level. But then again, the most important thing is ang parokya dunay gihimo para tumanon ang gusto sa simbahan. Nahimo ang parokya karon nga sower of seeds, uba ka kanang gitawag og magpupugas. Pero sa tinuod, ang tinuod nga pagpalambo mobalik gihapon ta sa tinuod nga tag-iya nining tanan nga mao ang Dios ug nag-agad kita sa iyang kabubuton. Salamat kayo. Hinaot ko nga nadugangan ng imong pagsabot din mga butanga.